Welcome ug happy weekend sa tanan nato nga mga kaigsuonan nga nagsunod kanunay sa atong tulumanon Takna sa Pagtuon. Aniya kita karon sa kanapulo nga episode niini nga season ug ang uluhan sa atong Pagtuon niining simanaha is America and Babylon. Atong binisayon mga kaigsuonan maingon-ingon ra sa English ang Amerika ug ang Babylonia. Salamat kita sa Ginoo nga gitagaan ta higayon nga magpakig-uban usab niining simanaha alang niining usa ka hinungdanon ug matanghagaon nga pagtuon. Kuyog ka nato karon ang ato ang mga panelist gikan gihapon ni South Philippine Union Conference sa akong tuo nga bahin ang atong Executive Secretary sa South Philippine Union Conference si Pastor Dan Palomares o dinhi sa akong wala ang atong Health Ministries Director South Philippine Union Conference si Pastor Ray de la Cruz. Apan sa dili pa nato sugdan kini mga kaigsuonan atong pangayoon ang paggiya sa Ginoo pinaagi so sa kapagampo kauban kang Pastor de la Cruz. Magaampo kita mga kaigsuonan. Gamhanan namo nga Dios, salamat niining higayon. Nga sa makausap pa among sublion sa pagtuon ang among mga leksyon niini nga semana. Panalangin ni kami Ginoo gihatag kanamo ang kaalam pinaagi sa paggiya sa balaang espiritu. Salamat sa mensahe nga imong gitagana alang kanamo. Salamat sa pagpanalangin sa mga kaigsuonan, mga kaigalaan nga nagasubaybay sa ilang mga pulianan sa television ug bisan pa sa internet. Sa ngalan Ginoong Hesus. Amen. Amen. Daghang salamat ni adtong pagampo nga nagagiya kanato aron atong masabdan gyud ang sensitibo nga mga informasyon o ang espirituhanon nga implikasyon sa atong pagtuon niini nga episode. Sa dili pa nato basahon ang atong memory text for the week, ato sang tagaanog mubo nga higayon ang ato ang pagpanimbaya sa atong mga kaigsuonan o mga viewers nga kanunay gyud nga nagsunod niining programa. Pastor Ray, ikaw among niini nga taknaa mga kaigsuonan, gusto nako tagaan og higayon sa pagtimbaya sa atong mga kaigsuonan sa dapit diin bag-ulang na human ang ato ang wali didto dapit sa Siokon sa Buanga del Norte. Gusto na akong itimbaya una sa tanan ang among yung nahimong giya sa pag-adto sa mao nga dapit si Brother Buboy o si Sister Gingging gikan sa Dumingag, Balihado. Mao ni sila ang amo ang nahimong kauban sa nakahatag o panalangin sa maong pagwali. Gusto na akong timbayaon ang atong mga pangulo sa maong distrito, si Engineer Haba, si Brother Michael Orsaes, si Brother Dudoy Marcera, si Sister nga Almi Esperat o giyaha nga pamilya, si Brother Ernie o si Sister Marilu nga Reyes o gayang pamilya, ang ilahang anak nga maugyod among sinaligan sa musika, si Brother Ed Rafael Reyes ug si Kagawad Edmond ug ay Camilotes, si Sir nga Joel Reyes, Mr. and Mrs. Benson Torres and family, Mr. and Mrs. Elizar Torres and family ug si Mr. and Mrs. Mariano Coles. Ang Dios magapanalangin kaninyo mga kaigsuonan ining adlaw nga igpapahulay. Okay, Pastor Dan, atong hatag nimo ang panahon. Gusto na itong i-greet og happy Sabbath ang atong tanan nga mga viewers. No? Dili lang limited sa ato ang naa sa television, kung dili apil ang atong mga Facebook ayun ta followers, mayngon man sa bang ato ang mga radio listeners na kanunay nakig-uban na to sa ato ang Takna sa Pagtuon. Happy Sabbath ninyo og amo mong i-welcome nining atong medyo hugot apan importante kay nga pagtuon may tungod sa Amerika o sa Babylonia. Okay. Salamat Pastor Dan sa paghatag o pagtagad sa atong mga viewers o mga Facebook followers o mga radio listeners. Happy Sabbath kaninyong tanan mga kaigsunan. Malipayon kami nga gagapanimbaya kaninyo. Special mention ngadto kang Sister Rosana Ledesma usa sa atong mga viewers sa Facebook. O niya lipay kami nga nagsunod ka kuyog sa mga kaubanan din sa Middle East and all of our OFWs nga kanunay gyud nga nagtan-aw nagkuhag inspirasyon sa atong
pagtuon dinhi sa Hope Channel. Salamat usab kayo o gigreet nato si Engineer and Mrs. Roy Diaz sa Ormoc City. Engineer Roy and family Diaz, we greet you happy weekend. Kuyog usab sa mga parents ni Brother Ruel Arisgado, si Mr. and Mrs. Arisgado sa Ormoc City. Maingon man usab kang Kuya Wiwing nga Kanilyo, happy Sabbath weekend kaninyong tanan din sa Ormoc. Amo sab gigreet si Pastor and Mrs. Lemuel ug si Ma'am Maricel Lauron sa Bulacau, Talisay City, Cebu, ang atong church pastor sa Miller Adventist Church diha sa 3 de Abril. Ug ato sab gigreet gikan sa Chicago, Illinois si Brother Toto, si Kuya Toto ug si Ninang Dina Ilasio. We are very happy that God spared you from a very dangerous situation sa imong kinabuhi niining pila lang ka mga semana nga milabay, and you are safe already. We praise God for that. Amo sa gigreet si Sister Amelda Marata mayong adlaw o happy weekend kanimo ate gikan sa sindangan nga karon ana sa Ohio, United States of America. So mao kini ang ato ang kanunay gyud nga mga followers o nagtan-aw o nagpahimulos niining additional material sa atong pagtuon sa Sabbath School lesson matag semana. And we're praising God continually for your support. Ug atong padayunon karon ang atong pagbasa sa atong memory text for the entire week mga kaigsunan, which is found in Daniel chapter 12 verse 1. Sa dili pa nato tukion ang kinatibukan sa atong lesson. Mao ni ang maghatag kanato og introductory part, mag-ready sa atong mga nahuna alang niining atong pagtuon og review sa atong lesson for the entire week. Nag-ingon din ni mga kaigsunan sa Binisaya nga hubad. Usbon ako Daniel kapitulo 12 bersikulo 1 nagkanayon dinhi. Og niadtong panahona si Michael mutindog ang dakong prinsipe nga magatindog alang sa mga anak sa imong katawhan. Umabot ang usa ka panahon sa kasamok nga ang ingon wala pagayod mahitabo sukad nga may usa ka nasud bisan hangtod ni anang mao nga panahon. Ug niadtong panahona paggaluwason ang imong katawhan ang tanan nga hingkaplagan nga nahisulat sa basahon. Pagkanindot sa saad mga kaigsunan sa tanang mga matinud-anon, ilabi na gyud sa katapusan nga panahon. Si Miguel kun mao si Ginoong Hesus nga mao ang prinsipe o punuan sa tanang mga manulunda. Mo'y mubarog niining panahon ng mga kaigsunan ang bugtong takos sa atong pagdaig o pagsimba. Mudupa bisan pa kaniadto sa iyang pagluwas sa iyang katawhan diha sa iyang kamatayon og niining tungura. Mudupa gihapon diha sa iyang kadaogan aron luwason sa katapusang panahon ang iyang mga katawhan. Mao ni ang ato ang bersikulo nga mo'y mugiya sa atong pagtuon nining si manahona. Now sugdan nato pag paligid mga igsuon ang ato ang diskusyon dinhi. Nagisgot ni og duha ka mga dagko nga mga mananap, which means empires or governing bodies. Nagisgot ang atong leksyon karon o dagko nga mananap. Una niini ang dragon. Unya sunod sa dragon mga kaigsuonan ni lugwa ang sea beast, ang mananap nga mapintas nga gikan sa tubig. Unya later on milugwa usab ang mananap diha sa mamalang nga yuta. Atong tukion ang uban sa ato may idea na niini apan alang sa tanan nga nagatuon ni ining mga butanga mas paladman pa nato ang atong pagsabot ni ini mga butanga. Mao na nga ato gyung gipangayo kanunay ang paggiya sa Ginoo o paghatag niya og lamdag sa atong mga unahuna aron masabtan kini mga butanga. Atong ihatag ang panahon kang Pastor Palomares alang sa iyahang pangbukas nga mga statement sa atong lesson for the week mga igsoon. Sa dili pa ta mo adto aning dragon no o kining uban nga mga mananap nga mo'y puntarya nato sa atong discussion. Akong balik-balikan Pastor Hes kadtong atong bersikulong sa ulohon. Yeah. Tungod kay dunay mga doon ako'y nakita din nga mga kabahin sa pagsulti ni Propeta Daniel
nga maghatag bitaw nato paglaom. Ang nindot mo kay ining atong hisgutan daan ang atong kadaugan, diyon atong balikan tong atong eksperyensya kay kanang sama bitaw sa nagtan-aw ka og replay sa usa ka dula nga nahibalo na kagisay na pildi o kinsay na kadaog. Ang atong bersikulo sa guluhon makaiso na naghisgot ni Michael, no? Si Michael sumala sa gibungat nga pamahayag sa ato ang host dinhi. Usa sa mga designated nga title ni Jesus Christ. Yeah. Kung imong tanawon ang pulong nga Michael, no, ang ending is EL sa Old Testament makaigsunan og bisan sa Bagong Tugon, kana siya nga mga pulong, no, sama sa Ezekiel, Daniel. Kung naa gani EL ang tumoy sa usa ka ngalan dinha sa Biblia, naa gyud ni link ngadto sa Ginoo, no? Daghana Lemuel, Samuel ug uban pa naa si kaugalingon nga mga kahulugan. Ang akong giganahan aning pulo nga Michael, kung imong i-link sa kapitulo 12 sa Pinadayag, mao ni ang title ni Jesus Christ nga ang iyahang description usa siya ka nagmadaugon sa gira, no? So si Michael, no, being the archangel, nahimo siya nga nakadaog sa gira nga mao siya si Ginoong Hesukristo. Pag abot ito sa Daniel kapitulo 12 mga higala ug mga kaigsuonan, gingalan didto nga Michael, buti pasabot, inigtindog niya, usa ni siya ka-function sa Ginoo nga nagapakigubat. O ang nakanindot mga kaigsuonan, no? Pag-ingon dito nga, Michael shall stand. Ang pulo nga shall din ha, buti pasabot nga, niabot na gyud ang panahon nga obligado siya nga mutindog, kay naay kasamok, no? Dili siya ang hinungdan sa kasamok mga kaigsuonan. Apan dunay nakita dito nga kasamok, nga wala pa gyud ni mahitabo, sukad-sukad. Tungod kay kini nga kasamok mga higala, no, naglangkob ni siya og relihiyoso nga kasamok. Naglangkob ni siya og kasamok sa konsensya kinsa may atong ampuan. Naglangkob ni siya og kasamok sa ekonomiya tungod kay nahimo nga gitaya dinhi whether or not musunod ka naay gitawag economic embargo, no? Imong i-trade ang imong religion, ang imong belief, ang imong pagtuo tali sa imong oportunidad nga makapamalit ba kag makapamaligya. So dili ni sayon mga kaigsuon nga struggle. Pero kahibalo mag unsay nahitabo, the Michael title, no, who is a warrior, nag-ingon dito, the people of God shall be delivered. Ang gigamit mga kaigsuon nga pulong shall, no, sa English, which is a very strong word nga buot ipasabot siguro, no, dili siya ingon nga may be delivered, no, kay kung may be delivered permissive siya, murag ma-deliver, murag kag dili maluwas. Pero ang gigamit Pastor Ray o Pastor Hesbod is shall, which means nga sigurado kay ngano man. There is one whose title is Michael, a warrior form of God nga nakadaog na sa una. O kung imo tanaw ng Revelation, iya nagihagbong ang dragon makaisunan, iya nagipildi ang iyang mga manulunda sa dragon, and the same story will be repeated nga sa katapusan ng mga adlaw, the same persona, Michael, shall stand og unya iyahang luwason ang mga katawhan. So if ever natin mga discussion din nga na naglambigit og mga economic embargo, na naglambigit og mga religious intolerance, na naglambigit og mga persecution, moingon ko ninyo mga kaigsunan nga mauna siya ang detalye sa atong eksperyensya, pero nahibalo na ta kinsay mo kadaog o kinsay mapildi. Sa kadako nga amen alang ni Ana Pastor Dan sa comprehensive kayo nga pag-discuss nimo about the victory o sa kadaugan gyud nga atong masinati, sigurado nga masinati inigabot niya ng panahon sa kalisdanan. Gani karon kinsa may wala gitayog mga kaigsuonan. Kalisod, economic, spiritual, relationship ug bisan pa sa environmental nga kahimtang sa atong nasod ug sa bisan tibok sa kalibutan mga kaigsuonan, makita nato that the time of trouble is just around the corner. And guess what? Somebody who is mighty to save will be there for you and for me mga kaigsuonan. Ug mao kana ang ato ang manluluwas. Mao kana ang atong magbubuhat si Ginoong Hesus, ang ato nga kauban kanunay sa bisan diin ug kanusa nga panahon. Atong i-identify karon mga kaigsuonan kining mananap nga gi-describe dinhi sa kapitulo 13 sa Pinadayag nga naa siya parallel sa kapitulo 7 dinhi sa Daniel mga kaigsuonan. Atong ihatag ang panahon sa paghulagway ug sa pag-describe ni ining mananapa
og kang kinsa og sa unsa nga entity kini nagpunting og unsay mga ebidensya nga nagpaluyo niini nganong nakaingon kita nga maog gyud kini siya ang interpretasyon. Pastor Ray, ako yatag nimo higayon. Sa dili pa nato mga kaigsunan no, i-identify salamat Alright. sa panahon. Gusto na ako balikan katong memory text na to. Katong point bitaw nga Michael shall stand. Kanang punto bitaw nga mutindog. Iyan ang i-assert ang iyahang victory. That's it. Yeah. Iyahan ang i-assert ang iyahang kadaugan nga mga kaigsunan nga bisan pang usay may tabo niining katapusan mga adlaw sama sa gisulti kaganiha sigurado na ang imo ug akong kadaugan dili pinaagi sa ato ang kusog ug abilidad kundi pinaagi lamang sa ang kay Michael nga mo'y tindog mo assert sa iyahang kadaugan. Yeah, So karon mo that's right. ta sa duha ka mga mananap. Unahon nato kining gikan sa tubig. Gusto na ko basahon din sa balaan nga kasulatan sa bersikulo 1 sa kapitulo 13 sa pinadayag. Kay nabutang man ni siya din hangtod sa bersikulo 10 bersikulo 10. Basahon ako sa bersikulo 1 nagaingon sa in English, and I saw a beast coming out of the sea. He has 10 horns, 7 heads, with 10 crowns in his horn, and each head a blasphemous name. Kung atong tanawon mga kaigsuunan, kini nga klase sa mananap, nagikan ni siya sa tubig. Daw parihas gihapon sa mananap, nga gimension kaganiha sa Daniel 7, nga gikan gihapon sa tubig. Kung atong tanawon mga kaigsuunan, maghisgot ganita og tubig dinhi sa propesiya sa Daniel ug sa pinadayag, klaro mga kaigsunan nga kini nagsimbolo sa dapit nga daghan o mga katawhan. So atong ikumpara aron nga masabtan nato kini nga mananap nga nagikan sa tubig mga kaigsunan. Aton ning ikumpara kining mananap sa pinadayag 13 o sa mananap sa Daniel 7. Unahon nato ang mananap dinhi sa pinadayag 13. Ang pinadayag 13 sa bersikulo 5 nagaingon dinhi sa verse 5, nag-ingon siya dinhi, the beast was given a month to utter proud words and blasphemies, and to exercise his authority for 42 months. Yeah. He was given a mouth. Kung atong tanawon mga kaigsunan, una-una nga identity ni ini nga mananap, maoy gitagaan siya og panahon nga mugamit sa iyahang gahom sulod sa 42 ka mga bulan. Kung ato nang i-interpret, base sa ato ang year-day principle mga kaigsunan, ang sumada ni ana is 1,260 days or year. Ikaduha nga ilhanan kini nga mananap, siya magapamulong og mga dagkong mga butang. He will speak great things, or he shall speak great things. O ang ikatulong nga identity ani, makit-an kini siya bersikulo 6, and he opened his mouth to blaspheme God and to slander his name and his dwelling place and those who live in heaven. So makita nato dinhi nga ang ikatulo kini nga mananap, ang isa ka mga butang ngayang pagabuhaton maoy pagpasipala ngadto o batok sa Dios. Ang ikaupat, mga kaigsunan, bersikulo 7, nagaingon, and he was given power to make war against the saints and to conquer them. So gitagaan siya og gahom nga kini makig-away batok sa mga balaan nga sumusunod ngadto kang Michael. Balikan nato ang Daniel 7, makita nato ang upat gihapon nga ilhanan, kini nga mananap nga naa sa Daniel 7, nga kini nga mananap nga duna siya'y napulo ka sungay, unya ni gawas ang gamay nga sungay nga dunay baba nga nagapamulong og mga dagkong mga pampulong batok sa Dios. Ug kini ang ilhanan niini makit-an sa Daniel 7 bersikulo 25. And he shall intend to change times and laws. So mo nang iyahang una
na siya plano sa pag-usab sa panahon o sa balaod. Og magapadayon ang iyahang gahom sulod sa 3.5 ka mga tuig. Times and a half of a time. So in other words, 3.5 years. Nga kung ato ning hubaron, mahulog gihapon ni siya sa 1,260 days. Ang tulo nga ilhanan kini nga mananap, parallel ni siya, and he shall speak against the Most High. Magapamulong siya batok sa halangdon o yamot nga mao ang Dios. Og ang ikaupat, and he shall persecute ang mga balaan nga sumusunod ni Michael. So mao ni ang duha ka mga o isa ka mananap nga gikan sa dagat nga parallel sa pinadayag og sa Daniel. Yeah, that's it. So gidescribe diri mga kaigsunan ang mga characteristics o mga activities niining beast of the sea. Now, going forward to its interpretation mga igsoon, atong makita ni siya that in history, across history, mga kaigsunan, there was no other power on earth that about the same time nga gidescribe mga kaigsunan nga kining 42 months or 1,260 years which was in absolute power mga igsoon, there is no other entity or body which is religious and which rose into power other than the Roman Church mga kaigsunan. Now, let's take a look at this squarely. Ang Roman government, kung atong gitanaw na dito sa vision ni Nebuchadnezzar mga kaigsunan, runs the fourth in all the four kingdoms mga kaigsunan nga nakita in succession ni Nebuchadnezzar siyang damgo, which is interpreted at the very exact point according to history. Now, the fourth kingdom is the Roman Empire mga kaigsunan. And according to history, nakita nato nga ang Roma has two faces. Kining gitawag nato og pagan Rome, and then later nahimo siyang papal Rome. And this points exactly ni ining panahon ng mga kaigsunan diin ang papal Rome rose into power and reigned the whole world, which became known as the Dark Ages, which began in 500 AD, something up to 1798 mga kaigsunan. Ug nakita na to din ha, gani gidescribe pa din ni sa atong lesson nga the beast was wounded. Og kining higayuna mga kaigsunan nga nasamaran ang maong mananap was the time when during the French Revolution na undang ang gahom sa papal supremacy mga kaigsunan. Pero bantayan na to ang giingon dinhi sa atong scriptures, if you are looking at it closely, na nasamaran siya pero wa madugay mga kaigsunan na ulian kining iyang ikalamatay nga samad. And yes, as we know about that, murag ni balik karon sa iyang popularity o sa iyang power again ang Roman Catholicism mga kaigsunan, not as a system and as a church. Pero we will give this kining mura og disclaimer mga kaigsunan or hapin ni ining ato ang pagtuon karon. We do not blame any organization or any church nga moingon ta nga ay mao na gyud ni ang gisulti sa Biblia, mao na gyud ni sila ang nagtuman sa Takna. No. This is all part of what Scripture says about what's going to take place right at the very verge of time mga kaigsunan. So, nalipay kita nga gitagaan ta ni ining higayuna. Now, atong ihatag ang time for a reaction. Atong ipasa ngadto kang Pastor Palomares ang iyahang mga pangunahuna ni ining bahina mga igsoon. Pastor Dan. Doon ay additional nga identity, no? Although ato namang na-mention o ato namang gitumbok mga higala kung kinsa gyud siya. Pero kung imong balikan ang Revelation chapter 13, no? Doon ay nindot kayo nga declension sa upat ka mga gingharian nga makita po sa Daniel 7. Og in relation to Revelation 13, ang verse 2 nag-ingon dinhi nga kini siya nga mananap resembled a leopard, no? Kining mga mananap nga leopard, mananap nga bear o mananap nga leon, naa ni makaisunan sa Daniel 7. Kung imong tanawon ang declension sa iyang karakter dinhi, ang gisundan aning mananapa mao ang leopard
nga mao po ni siya ang mananap nga Greece dito sa Daniel 7. Ang gisundan sa Greece mga kaigsuunan, no, as provided by history, mao ang mananap nga bear nga mao ang gisimbolohan sa Medo Persia, ug unya ang mananap nga leon nga mao ang simbolohan sa Babylonia. Kung imong tan-awon dinhi, tungod kay sunod kayo sila, no, sunod kining sea beast sa leopard nga mao ang gingharian sa Gresya. Nag-ingon din nga, the beast I saw resembled a leopard but had feet those of a bear and a mouth that of a lion. Sa to pa nga, naaniya ang tulo ka kinaiya sa iyahang predecessor mga kaigsunan nga mao ang gingharian sa Babylonia, gingharian sa Medo Persia, ug ang gingharian sa Gresya, ug wala na ilain nga nagsunod ani nga mao ang atong gitumbok karon, mao ang gingharian sa Roma or the Roman Empire, which has two identities, no, as spelled out sa atong mga kaubanan dinhi, na asiya'y gitawag pagan identity and at the same time people identity. But ipasabot people and political and ecclesiastical identities. So kung imong tan-aw ni siya makaigsunan, wala gilain haom, no, nga gingharian kadto gyud ang gitawag nga Roman Empire nga mao ni siya ang mananap nga hinggawas gikan sa dagat, which resembles nga hinggawas siya o nigawas siya gikan sa usa ka thickly populated nga dapit nga mao makaisunan ang Roman Empire nga iyahang gigawasan dito ang territory nga mao to ang known world sa ilahang kapanahunan. Yeah. That's Isa right. pa rin kung ato ang kwano. Dili lamang ang Biblia mo'y nagasulti niini mga kaigsunan, kundi basta ang kasaysayan sa kalibutan. Of course. That's So right. tanaw na to ang 538 AD, mao ginay panahon nga ang usa ka hari sa mao nga dapit si Justinian gihatag niya ang civil power ngadto sa Bishop of Rome, human nga ang Ostrogoth nawala ang ilahang pagtulunan nga Arianism aron nga mugahom na siya sa mao nga dapit dito sa Roma. Yeah. So that was the start nga pagsaka niya sa iyaha nga pagkahari, paggahom sa mao nga dapit. Ang nakanindot mo gud Pastor Isbon kay. Yeah. Same ra ni siyang mananap, no, kung bubalik ta sa Daniel 7. Mao ni siyang mananap pa nga giingon dito nga sayang napulo ka sungay dunay tulo nga naibot, no. Katong giingon nimo Ostrogoths, Visigoths o Vandals. Pagkaibot adto naay hinggawas nga gamay nga sungay, no, gitawag Little Horn nga mauna ni siya ang papal face sa iyahang rehimen, no, ingon nga gingharian. Og didto na nagsugod ang katong gihisgutan kaganina sa Biblia nga nisulti siya mga pulong nga pasipala ug uban pa nga mga aktibidades nga maoy naghatag og identity, nagpruiba sa iyang existence ingon nga usa ka gingharian. Yeah, that's it. Atong tagaan ni ugamay nga reaction mga kaigsunan. Actually hapit na ta mag-break pero sa dili pa nato ni pagaputlon alang sa sunod nga hutong sa atong pagtuon mga kaigsunan. Naisgutan naman dinhi ang tulo ka mga kingdoms nga naibot. Actually, mangutana ta og nganong naibot unsay hinungdan nga natanggal ang tulo ka mga sungay. Kining tulo ka mga countries in Europe mga kaigsuonan. Actually, for such a reason nga gipulihan sila sa Little Horn power mga igsuon, there was no other reason. Actually, mura ni siya og one good piece of information. We share the doctrine of Trinity with the Roman Catholic Church. Kay believer man gyud ta nga Amahan, Anak ug Espiritu. Unya, when it comes to the identity of Jesus mga kaigsunan, we believe that Jesus is both God and human. But here comes these three countries in Europe mga kaigsunan kaniadto were actually embracing the doctrine of Arianism. Katong gisgutan ni Pastor Ray de la Cruz kaganina, unsa man ning Arianism? Ang Arianism mga kaigsunan, ang pasimuno niini si Arius, kansang pagtulunan nagpasipot nga si Ginoong Hesus dili Dios. Okay? But the Roman Catholic Church in its rise into power mga kaigsunan would like to push its doctrine nga si Ginoong Hesus anak sa Dios and therefore He is at the same time God. Kining tulo ka mga nasod nga mga Arians mga kaigsunan na ibot gini sila tungod niini nga hinungdan
when the Roman Catholic Church rose into power. Take note, it is Arianism that wiped them out. And many other reasons aside from that in history, we just do not know why and how. Pero these are just one of the reasons, mga kaigsunan, nga makaingon ka tubag sa pangutana nganong natanggal ang tulo ka mga sungay nga gipulihan sa Little Horn Power. Well, ang Ginoo kanunay gyud nga nagpakig-uban sa iyang mga katawhan. Amen. Amen. And let us take just for this moment a little short break. Ayaw ka mugawa din ha, mubalik dayon ang takna sa pagtuon. Welcome back mga higala. Salamat sa inyong pagpabilin nga ha atong pagasumpayan kining atong naglami na nga diskusyon sa atong pagtuon karong simanaha mga kaigsunan. Atong gibiyaan kaganina ang historical evidences mahitungod sa pagsaka ngadto sa gahom niining mananap nga gikan sa kadagatan mga kaigsunan. Let us try to spell out one by one in history mga kaigsunan agi og paghatag og prueba niini nga mga claims sa atong interpretation sa atong pagtuon karon. Yeah. Pastor Ray, Kung atong hatag mo tanawon panaw. mga kaigsunan, no, ipaday nato ang pagtan-aw sa mga kasaysayan nining kalibutan. Sama sa akong gingon kaganiha nga sa 538 mao gyud panahon nga gitagaan ang Bishop of Rome sa otoridad. Unya niadtong 756 AD, Pepin the Short gave dominion over Rome surrounding to the Pope. So, gitagaan na gyud ang pangulo sa dakong simbahan nga mao ang Roman Catholic Church og gahom. Og nahimo ni siya nga the papal state was created in Rome as their capital city. That was 756. Niadtong 1494 AD, Pope Alexander VI was given the power to divide the lands of the New World among Castile and Portugal. Nothing was done on earth without the consent of the Bishop of Rome. Unay atong bantayan nga niadtong 1494 wala gyoy mahitabo sa tibuok kalibutan kanang non-world kung walay patnugot sa Bishop of Rome. But pasabot na nagyud siya sa gahom. Og apan ni adtong March 7, 1798, the Roman Republic was founded and Pope Pius VI was arrested and deported to France, and papacy never got his power back. So, mao to'y gisgutan na karon sa Biblia sa pinadayag nga nasamaran nga daw ikamatay kay niadtong tungura gikuha man gyud ang pangulo sa mao nga pundok. Kay daghan magud pod og mga rason to, no, like the French Revolution, dayon ang Reformation nga nahitabo. So dunay bitaw paghimata sa mga tao ni adtong nga panahon nga uy, kuan man dayta kanang wala man dayta religious freedom. So wala man daytay mga kagawasan og unya ang printing press pod ni gawas to siya adto during that time nga doon na circulation sa pulong sa Ginoo. So kining tanan nga mga hitabo contributory siya nga natuman ang giingon sa pinadayag nga daw ang mao nga gahom, no, ang mao nga mananap to use the biblical language, nasamaran siya tungod adto nga mga panghitabo. Sa imong gi-mention nga panahon sa French Revolution, gikuha gyud mismo ang mao nga leader literally og gikulong siya og didto temporarily na stop ang mao nga influensya og mao nga gahom. Mo na mga kaigsunan kung atong tanawon, no, from 538 kung ato ning sumadahon hangtod 1798 musakto gyud sa gisulti sa pinadayag 13 nga 42 months og sa
Daniel nga 3.5 nga tuig. So mao nay gitawag ni Pastor Hes kaganiha nga dark ages. Yeah. Kay ngano man katong gisulti nga wala tay kagawasan, wala tay mahimo anan ng panahon na kay naa naman ta sa ilalom sa mao nga gahom niini nga pangulo sa mao nga pundok. Apan niadtong September 20, 1870, Victor Emmanuel II set up a new capital in Rome and the papal state came to an end. So, mao gyud na siya ang pagkatapos sa iyahang state sa Rome. But on February 11, this is a very memorial date alang sa ato ang pagtuon. 1929, Pius XI and Benito Mussolini diha na sila nagpirmahan og usa ka treaty, gitawag kini nga Lateran Treaty. The church accepted Italy as a sovereign state, and Italy accepted the city of Vatican, a little independent territory of about 44 hectares, governed by the Pope, nga maunang ilahang teritoryo. Nahimo na siya nga city-state. So, diha na ni balik katong gitawag na to nga ang iyahang samad nga daw makamatay na ulian. Yeah, that's right. Okay? So, muna ang historical evidence mga kaigsunan nga atong gibasihan. Yan, according to the sequence sa atong pagtuon sa lesson karong simanahan ng mga kaigsunan, although nahumana ang isa ka phase sa power o sa pagtubo niya ngadto sa iyang kagahom nining mananapa mga kaigsunan, another beast rose up following the beast nga iyang gisundan mga kaigsunan. Ug kini karon lahi siya kay dili siya gikan sa katubigan milugwa kundi gikan siya sa mamalanga bahin. And we will get to know its interpretation as we study along. Atong tanawon mga kaigsunan ang mga characteristics niini. Atong ihatag ang higayon ni Pastor Palomares aron iya kini pagatukion kuyog kanatong tanan. Nindot ni siyang hulagway sa moong mananap, no? Kay lahi kay siya sa iyang predecessor, no? Matawag na itong predecessor in the sense nga ni naamagoy power bitaw tong iyahang katong beast nga atong gisugutan ganina nga iyaha pong napanunod ni ini, no? Apan sa di pa nato na siya iklaro atong lantawon mga kaisunan kung asa ang iyang origin, no? Ang Revelation 13 nagahisgot nga kini siya gahom, kini siya nga mananap, I should say, gikan siya sa yuta. Ang yuta nga iyang gigikanan, no? Kamingawan, which is opposite siya ni adtong mananap nga nagagikan sa dagat. Kay ang dagat atong gitagaan og interpretation sa balaang kasulatan nga tudlo kini siya sa usak ka dapit nga daghan kaayo, mabaga na ang namuyo. Samtang ang yuta makaisunan, which is the opposite sa dagat, siyempre dagat yuta, no? Mo man ang atong pagsabot yun sa atong natural kaing pagsabot, nagtumbok siya o nagtudlo siya sa usa ka dapit nga wala pay tawo nga nanimuyo. So ang kahibulungan ani nga mananap makaisunan, gitawag siya og sama siya sa karniro, lamb-like animal, no? But ipasabot dili gid pud siya pure nga karniro, kay lamb-like man lang. Nganong gitawag siya lamb-like tungod sa iyahang kinaiyang sama sa karniro nga buutan kini siya nga mananap. Nagsugod siya didto sa dapit nga wala pay mga tawo. Mga kaigsunan, kung imong tan-awon, klaro kayo siya nga sa diha nga hinggitib o turok o gawas kini nga mananap niadtong mga like 1700s, no? Hingadto siya didto sa bag-o nga dapit kay naglikay po ni siya sa gitawag religious intolerance nga ilahang na eksperensihan didto sa pikas nga dapit sa diha nga ang usa ka mananap katong unang mananap nga gikan sa tubig naa siya sa gahom. So when the Roman Empire mga kaisunan rose to power ug unya iyang gidumalahan ang tibok kalibutan sa iyahang people face, kini siya nga pundok o kini siya nga grupo sa nasod hinggikan sila ni sakay sila usa ka bangka nga gitawag Mayflower.
Hing travel sila across the Atlantic Ocean og hing abot sila sa usa ka dapit nga mingaw nga ang mao nga dapit mao na karon ang gitawag Amerika. Yeah. So pag abot nila dito, nagsitol sila, hidaghan sila dito og kining gitawag lamb-like beast mga kaigsunan, without any ayuta of doubt, mao ni siya ang nasod sa Amerika nga aduna siya duha ka sungay tungod kay aduna siya duha ka klase sa kagawasan nga naa sa maong nasod. Civil freedom and religious freedom. Nindot kaayo nga klase sa nasod. Gani moingon ko sa ako ang siniaw nga pagkasulti, daghang mga tao sa kalibutan including Filipinos nga mamakak para moadto lang gid dito. Ingano man gitawag ni siya Pastor Hes og the land of the great and the home of the free. Kaya naa dito ang gatas ug ang dugos sa panginabuhi ug sa religious freedom. Yeah. So exactly mga kaigsunan nato masabtan karon nga kining third power that rose up human nga natiwas mga kaigsunan, natibawas for a while ang gahom sa papal supremacy. And around 1798 mga kaigsunan, there is another power that came into popularity mga kaigsunan. Karon mangutana ka sa karong panahon na asa na ba ang Roma? Naaba ba sila gihapoy gahom nga mo mando og mga kasundaluhan or great powers mga kaigsunan? Probably there is still that influence mga kaigsunan. Monetarily speaking, natingali sila say, pero that empowered beast nga maoy naghari karon human sa papal Rome kaigsunan is undoubtedly this time the United States of America. Gitawag ni siya ni Pastor Dan in description to the scriptures kung paunsa siya gihinganlan lamb-like beast. So sama siya sa karniro nga buutan mga kaigsunan lumo with its purpose nga ang tanang tao tagaan og kagawasan, liberty, equal opportunity, kaharuhay sa panginabuhi, protection sa tanan nimo nga rights and privileges. You will find it in this place. And still, because of its power, makaingon ka nga whatever America wants, America gets. Kung imong tanawon karon na, pag-ingon nimo nga kalaban nimo ning nasura, adto lang ka sa sandig ka lang sa Amerika. Kana nga nasod mga kaigsunan nga imong kontra, aksyon gina siya o kulo, hadlok gina siya. Because it is another superpower being prophesied in scriptures mga kaigsunan ug karon nakita nato diha sa lig-on kay nga pamatuod. Dili po nato kalimtan katong description kaganiha sa Pinadayag Kapitulo 13 versikulo 11 nga kini gikan sa yuta nasa duha ka sungay ang mabug-at dinha kaning ikatulo nga siya magapamulong. He lamb-like but he speak like a dragon. Yeah, that's it. So, Very lumo powerful. kayo siya, mahigugmaon siya sa kagawasan, apan time will come, mga kaigsuunan, ato ning bantayan, that he will become an oppressor sa mga tumuloo sa Dios. Mahimo ni siya nga katong Pangutana kaganiha nga napabay gahom katong una nga mananap. Posible financially naa, pero politically, ang muhatag kaniya og gahom, iyahan ang gamiton kini ikaduha nga mananap nga maoy mumando sa mao nga mga katawhan. Kay dako aning pulo nga gigamit dinhi. Ingon pa niya dinhi nga because of the signs he was given power to do on behalf of the first beast. So magbuhat ni siya dili alang sa iya hapon dili on behalf of the first beast. O ang verse 12 pastor no, kung imong tanaw din nag-ingon ang Revelation 13 verse 12, it exercise all the authority of the first beast on its behalf, no? Yeah. Muna yung mag-ingon, and me the earth and its inhabitants worship the first beast whose fatal wound had been healed. So kung imong tanawon ang gi-describe kaganina sa history nga niadtong 1929 moto siya ang kanang gitawag point in which ang kadtong iyahang ikamatay nga samad naayo no tungod kay murag dunay reinstatement
sa iyahang gahom, gani ang international law nag-recognize nga kini siyang gitawag kanang siyudad nga gihisgutan nato kaganina, which is the seat actually of the papal Rome. Matawag nato siya nga dili siya basta-basta. It is a city within the city, no? And it is an independent state. Yeah. Kay nga naman, kung maghisgot mo tatag state makaisunan, gingon dito nga a state is a place nga people are numerous, daghan, gamay ra iyang tao. Pero nga naman, naa siya independent nga power, naa siya independent nga territory, ug unya naa siya jurisdiction. Ang nahitabo, dili na siya maka-influensya sa tibok kalibutan kay within raman siya sa iyang confinement. Pero ang kining giingon dinhi, mugamit siya og second nga power. And this power, as the Bible provides, mao na siya ang lamb-like beast. Nga iyahang i-exercise ang authority sa katong water origin beast, ug unya ang nakangilngig dinhi kay unsa man naa siya mga pagahimuon nga dili na siguro nato ma-elucidate literally, maingon na lang ta nga, grabe no? Bisan sa pagkakaroon, giingon ni mo, Pastor Hisbon nga, kung naay alliance nga mahitabo, and then, mubangga ka ani nga gahom. Mo nagiingon sa Tagalog nga, sino ang bumabangga, giba, di ba? Nanay panultihon. Even sa currency mga kaisunan, no? The currency that controls the whole of the planet Earth, bisag asa ka mo adto, maapektahan gyud ang imuhang pagkakinsa ka. Mao ang dollar. The US dollar. It's very powerful. Ni bisita ko usa ka nasod nitong miaging nga bulan. Takilid man gyud sila. Sa diha nga ang dollar. Even the Philippines makaisunan, mayon ta nga we are independent, no, we don't need sa ilahang nga support. Tinuod na siya gani ang atong pangulo, kadaghan mosulti ana. Pero sa diha nga nagasaka ang bili sa dollar mga kaisunan, inong namatikdan nga di na po nato makontrol ang uban nga pagsaka sa mga palaliton, gumika niya na unya murag na binata, not only in currency but also in language. Kung moadto mo sa Asia karon makaisunan, moadto mo Jakarta, moadto mo Thailand, na ay mga international schools nga gina-establish purposely para nga ang new generation will understand English better. And that English, of course, gikan magina originally sa England, pero that is the medium of instruction nga gidala aning nasod sa Amerika, and even the Philippines, we use English as the medium of our communication. Yeah, so kung imong tanaw ni mga kaigsunan, kini palang daan, language palang daan, this binds, no? Language binds people. Mo na nga kung usara tay sinultian, sayon kita magkasinabot. And that is one indicia, one indicator nga unsa man. Dili gina siya basta-basta ang iyang gahom. Yeah, that's it. Pero kung atong tanawon mga kaigsunan, no, makaingon ta nga asya ropod kadako ana nga nasod gamhanan. Kana lang noong gamay nga state mo control sa iyaha nga mo mando na sa iya katapusang mga adlaw. Mura og bakikaw kaayo nga hunahunahon, pero nahinumduman nako ang isa ka illustration ba kay ako nagdako mangyog ko sa Pastor Hes o Pastor Dan. Kita-kita nga ra. bisan unsa ka gamay sa tao, musakay na gani siya sa kabaw. Bisan unsa ka kusog kagamhanan anang kabawa, musunod yun sa nagsakay niya. So, That's right. kung atong tanawon mga kaigsunan, moabot yun ang punto nga mag-uban na gani kining duha kagahom sa iglesia o sa sibil o political power o religious power. Kining political power mga kaigsunan, magamhan ni siya sa religious power. Yeah, that's right. Once the state and religion, the church will combine, diha na mga kaigsunan, mahitabo ni ining panghitabua. Pero ang pangutana karon, naghisgot man ta og marka sa mananap. Nanabay nakadawat og marka sa mananap ining panahon na. Okay, Pastor. Sige now. Kung atong tanawon, no, gusto na ako ning ihatag ning kuan kadaghan manggod mga kanibitaw, mga panghuna-huna sa mga kadaghanan nga hala na siya marka sa mananap. Pero gusto na ko nga i-quote ni siya nga gisulti sa atong propeta si Mrs. White nagingon, "No one has yet received the mark of the beast. The testing time has not yet come. There are two Christians in every church, true Christian in every church, not accepting the Roman Catholic
communion. Naitanan nga mga kwan, mga kaigsunan, na ay tinuod nga mga Kristohanon sa matag simbahan. Yeah. Dili na to exempt ang Roman Catholic Church. Apil sa ilan. Apil na siya. None are condemned until they have had the light. Wala gyoy gikundina hangtod nga ilahang mabatunan ang kahayag o kamatuoran. Yeah, that's it. But when the loud cry of the third angel shall warn men against the worship of the beast and his image, the line will be clearly drawn between the false and the true. Then those who still continued in transgression will receive the mark of the beast. So klaro kayo mga kaigsuunan, nga hangtod nga kining duha, the church ug ang state mag-uban, dili pa ni siya mahitabo kinang ingon nato nga marka sa mapintas nga mananap. Yeah. Ato ning ipaingon na sa summary mga kaigsunan, gamay na lang ang panahon ng bilin nato. Kung atong tanahon, these two superpowers are actually in control right now. Wa tay mahimo diha, but individually or corporately as a family or as a circle of friends in the church, mga kaigsunan na atay mahimo sa atong ginagmay nga paagi unsao nato nga maaling kawasta gikan ni ining gitawag nato time of trouble mga kaigsunan. Atong timanan lang, balikan lang nato gihapon kadtong saad nga atong nakuha sa atong memory text for this week mga kaigsunan. Aduna kitay gamhanan nga manluluwas who is able to deliver us Amen. all throughout this perilous times mga kaigsunan. So nagpasalamatan niya ng mga bahina. Gani ang issue karon nga atong pagatukion kinig yung mahitungod sa pagsimba mga kaigsunan. Ang atong tanawon, sa summary pa lang sa atong lesson, it is always the ambition of Babylon to get worship from whom it is due. Nakahibalo ang Babylonia mga kaigsunan nga ngayon sa pagsimba si Ginoong Hesus nga atong magbubuhat lamang. Pero He will do all His best aron lang yun makuha ka ng pagsimba gikan sa tako simbahon ngadto kaniya mga kaigsunan. Well, we are going to take care of all the issues that are being involved. Atong ihatag karon ang panahon sa atong kauban sa panel mga kaigsunan. Muhatag sila mga parting statements sa dili pa kita manamilit kaninyo sa pagtapos din ang atong pagtuon. Pastor Dan. Dili na to kalimtan mga minahal nga mga kaigsunan nga as a church no, we are evangelistic no. We belong to the evangelical but pasabot nga naatay ginabandilyo kanunay no nga salvation which is found in Jesus Christ and Jesus Christ alone. Amen. No, kung ato na siyang tan-awon, mo na siya ang kanang pinaka safety net para sa usa ka tawo, sa usa ka Kristohanon nga nahibalo siya kung kinsay man luluwas. Kay maski unsa nga klase sa issue about worship, about allegiance, about loyalty, di na ka magproblema. Buti pasabot nga kung naay mo come in, unya kuhaon ka na siya nga loyalty, kuhaon ka na siyang allegiance nimo gikan kang Jesus Christ. That is part and parcel of Babylon's inunta genius no. Kay ang Babylon makaisunan to start with didto sa Torre sa Babel. Nag-ingon na ang Dios nga wala nay lunop pinaagis, wala nay distraction pinaagis tubig. Ang mga tao naingon nga ato ning luwason ato ko galingon. Maghimo tag tore. So there is an effort mga kaigsunan to save oneself which is in contrary sa gingon ni Kristo nga ang inyong kaluwasan nag-agad ra gyud nako. Amen. So Amen. ang usa ka iglesia makaisunan if and only if ang iyahang pamaagi didto ra gyud sa pagluwas sa usa ka tawo pinaagi sa iyang kaugalingon nga effort that belongs to Babylon. Babylonian theory. Yeah. And in contrary sa giingon sa balaang kasulatan nga ang atong kaluwasan naa ra gyud kang Ginoong Hesukristo. Amen. So muna siya ang atong whatever happens no kung unsay may tabo in the future no there will be a unity again sa church o sa state kung unsay may tabo makaisunan ato gyung paninguhaon nga tuata sa sabakan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Salvation by Jesus Christ alone. Amen. Pastor Ray. Kung atong tanawon mga kaigsunan no, sa pagkatapusan nga gusto nako i-share diha kaninyo ang pagtawag sa manulunda sa three angels message nagingon, fear God and give glory to Him, for the hour of His judgment has come. Worship Him
who made the heaven and earth and the springs of water. So kung atong tanawon mga kaigsunan, ning atong leksyon naghisgot sa usa lamang ka issue, it is the issue of worship. Worship of the true God, the Creator of heaven and earth. Ako nang hinaot mga kaigsunan, nga bisan unsay may tabo sa atong kinabuhi, simbahon nato ang tinuod nga Dios. Kay siya lamang ang makahatag kanatong kaluwasan gikan sa atong mga sala. Well, atong i-wrap up mga kaigsunan niining parting statement. Salamat kayo nga atong na-conclude ang atong lesson. Although very briefly mga kaigsunan. Pero we hope nga nakuha ninyo ang pinakaunod sa ato ang pagtuon. Samtang giutingkay nato ang mga issues. Nining duha ka dagko ang mga gahom mga kaigsunan nga nagsunod-sunod. Nga gani, bisan karong panahon na sa katapusan mga kaigsunan are still in power. Amen. We just need to remember nga ang pinakagamahanan sa tanan mga igsoon, although nahisgutan nato sa nilabay nga semana, kining gitawag nato counterfeit trinity mga kaigsunan, ang dragon nga mao ang counterfeit sa Dios Amahan, kining PayPal power nga mao ang counterfeit ni Ginoong Hesus, o ang America which is the counterfeit of the Holy Spirit mga kaigsunan. Let us take note that all these entities are just but reminders alang kanimo kanako aron mas muhaom ug mas masintro ang ato ang pagalagad sa Ginoo ilabi na gyud niining katapusan nga panahon. Ang Ginoo magpanalangin kanatong tanan Amen. ug magpakig-uban kanato hangtod sa sunod higayon. Atong paminawan kining halad sa musika sa dili pa nato pagkatakupan kining pagtuon pinaagi sa pagampo ni Pastor Palomares. Si Jesus, duol na mabalik. Uhaunang matarong, mga patay iyang banhawon, ang mga buhi sa langit lalinon. Amahan mo nga naka sa mga langit. Salamat sa higayon nga imong gihatag aron among masubli o among maripasok ang among leksyon nga kini naghatag namo og daghang informasyon kung unsay mahitabo dito sa unahan. Amen. Nasayod kami o Dios nga ang pinakadako nga pagpakigbugno mao ang pakigbugno kung kinsa ang angay simbahon o kinsa gyud ang magdala og kaluwasan. Tabanging imong mga katawhan nga kami mahigmata kung unsa ang angay namong himuon aron amo pong mahatagan og pasidaan ang kadaghanan. Yes, Lord. Nga unta ang among pagtuo, ang among tanan nga damgo ug ambisyon among isintro nganha kanimo lang gyud ingon nga mao ang tuburan sa kaluwasan. Yes. Salamat sa panalangin alang sa tanan uban ang mayong panglawas alang sa among mga viewers among ipangayo kini sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. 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 Duol na siya mabalik, duol na siya mabalik. Si Jesus, duol na mabalik. Uhaunang matarong, mga patay iyang banhawon, ang mga buhi sa langit lalinon. Ang mga buhi sa langit lalinon. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel. Sharing love, changing lives. Every hour of every day, any family member can watch. Hope Channel is educational, inspirational, focusing on lifestyle and health, and offering programs to young and old alike that teach health, culture, positive values, and spirituality. Welcome to Hope Channel.